pula ako bismento kay sa ulo kita karon sa usa ka martir si San Irenaeus, a Greek bishop. Ang iyang mga ginikanan mga Hudiyo didto sa Smyrna, now in Turkey. Kanang ang iyang ginikanan mga maayo mga Kristiyanos usa ang bunga sa pangmayong Kristiyanos ang mga sila kang Irenaeus nga maayo sab manahimong obispo. Unya martir, kining martir inapunta nga rason matagam ang mga Kristiyano nga di na mosunod kang Kristo. Pero matod pa ang dugo sa mga martyrs mo ay nagbisbis sa pagtuo sa mga Kristiyano hangtod musanay kini. Dili makapatagam ang persecution pagpanglutos. Sa panahon kini siya ipatay, panahon sa baghari sa Emperador Marcos Aurelius sa Roma. Unya kini siya maayo man ay tradisyon nga mingon nga si San Irenaeus kadtong sa Gospel sa Mateo nga pari akanak mga bata kay ang gingarian sa langit iya ni mga bata kadtong gidalas mga ginikanan ang mga bata ngadto kay Hesus aron panalanginan apan gibadlong sila sa mga tinun-an. Usa suko si Hesus mingon siya pari akanako mga bata. One of those children mo ni San Irenaeus. Sa monong tradisyon nagsulti nga siya usa sa mga bata tungod kay ang mga ginikanan mga maayong Kristiyanos nga gusto na mga panalanginan sa pagtutudlo ang ilang anak nga si Ireneo. Kining si kanang Santa Ireneo nga siya famous of his saying, "The glory of God is man fully alive." Kung ang tao na sa kahingpit siyang pagpuyo nga maayo, muna ang kahimayaan sa Ginoo. Sumalipay ang Ginoo kung ang tao na sa kalipay, himaya na sa Ginoo. Alita karon sa Ebanghelyo pamalandong nga kanang ingon warning ni Jesus ay matinun-an pagbantay kamo sa mga bini nga mga propeta. Kay sama sila sa mga karnero. Pero mga nagpatakuban sila kay sila bangis nga mga lobo. Kanabang ingon siya nga is using nature ang kahoy kana mailhan tungod sa iyang bunga. So ang tao sab mailhan tungod sa iyang binuhatan. Unya ingon ta nga maayo mang ginikanan sulundon sa katiningban na may makita nato nga notisya nato nganong ang ilang anak grabe man ka pasaway. Kung absolute nato nga ikumpara ang kahoy sa tao, ang tao is dynamic. Ang tao has freedom, dahil kagawasan. Kung ang kahoy, ang mangga di mamunga og igos, ang tao, ingon nga, sa ito pa, ang mangga, ang iyong bunga, mangga gyud. Ang tao nga maayo, mamungag maayo. Kung dotan ang kahoy, dili maayong bunga. Unya, kung ang tao maayo, ang ilang kanang bunga maayo. Unya, mayroon taong sama ka, pag-explain mo sa ginikanan nga mga maayo, modelo sa katilingban, maayo, matarong mga Kristiyano, apan ang ilang anak pasaway, kriminal. Tungod kay ang tao sa unahan dunay kagawasan, the freedom of choice. Wala nga bisag unsa ka maayo ni Kristo, pinangga niya out of many disciples, he chose the 12 among the many disciples, pero bisag unsa niya pagpangga sa iyang mga 12, usa ang biluib kaniya, nagbetray kaniya, si Judas. Ang bisan pag unsa kita kapinangga sa Ginoo, puno kita sa grasya, puno kita sa panalangin, we are so blessed by God, pero nga naman nga mo binuang manta. Kaya saying dito sa Facebook, ako nabasa, posted by someone, yun siya nga naman kinahanglan magbinuang pamanta nga, pwede man ta magtinarong, nindot paminahon, pero
Kung ato naon sa pagpuyo sa kinabuhi nga nining kalibutan nga puno sa tentasyon, puno sa mga outside enticements, attraction, kalisod, magpili unsa ang maayo kay ang makita nato puro mga maayo. Ang panuway diha magpakita sa mga maayo dili sa madutan. Magpakita ang panuway diha sa kaayo aron kita mailad. Muna nga insakto man ang ebanghelyo ni San Mateo nga mailhan ang tao sa iyang binuhatan. Kay daghay mga tao maayo sa kanang in front of people, maayo kay musulti, balaan kayo, mas pari pa kay sa mga pari. You look more priestly than priest. Kay balaan kayo tanaw nimo. Pero mingon ta ang iyang kasiguruan nato pagtan-aw kaniya naas sa iyang buhat. Unya mingon na po mga Pinoy nga kung sa manang tawhana kanang at silingan, maayo ng tao padre. Maayo de, maayo kayo, may problema na padre, pero lisod lang kung mabikil kay mangulata na sa asawa. Kung sa manang maayo kayo na padre, maayo kayo siya, hinimbaho na, pero na kay kabit. Ang ator ba mga pagkamaayo, mo-qualify siya, qualify nga dunay apan, so way perfecto nga tao. Maayo na, kanang paria, maayo na, pero ayaw na bikla, kay musinggaak na. So wala maayo after all. Ang tanan tao dunay depekto, kaya naman, tao, namatay choice. Kung mo-decide kita magbinuang, bisa pag-unsa kita kapinangga sa Ginoo, oy mahimo ang Ginoo. Kaya ang Ginoo kanunay is inviting us to be with Him, to enter into the kingdom, pero naa sa tao ang pagdesider kung musulod ba siya sa kaharian. Muna nga kung kita to sa tao nga maayo kayo ang hulag panagway, murag balaan, unya maayo manulti, mo tamingon ta nga masusi man, kanang maayo mo diskurso, maayo kayo, fluent kayo, articulate sa pag-istorya, pero mingon kita masusi raman, mo na ang atong isulti, kay di nato mailan ang tao, may di ba ang tao, tungod lang sa iyang istorya o sa external niya panagway, masusi nato ang katibukan tungod sa iyang bunga, tungod sa iyang binuhatan. That is our challenge. Kamot man kita mahimbalaan nga subay sa kabuton sa Dios nga kita ang bunga sa kaayo sa Dios, pero usahay na kanato sulayan kita sa mga tentasyon sa katilingban nga di ta mapahimutang sumala sa kabuton sa Dios. So ang ato desisyon unta mahiuyon sa kabuton sa Dios.